Kanagong mga okasyon-okasyon, kana radyong panalangin sa mga pagkaon ang akong gilikayan. Tinuod yun na. Daghan kay magahangyo nako kana mangimbitar og fiesta, birthday, mga amigo amiga nako nga kaslon, kanang anniversary, mga espesyal nila nga okasyon sa kinabuhi ba. Nya makita na sila nako or ila ko inviteon usagod sa mga tahas nga ilang ihatag nako kana yung blessing of the food. Ako wala tol problema dahil kay pulido man ta. Naaba di ay manalabtan nga muatras anang blessing of the food. Pero ako na mismo mo pasabot sa tagbalay o sa nangimbitar sa ako nga day sa tanang imong ipabuhat nako dili man ko mo dili og hangyo ayaw lang kog i-assign anang blessing of the food. Mingon man day na sila nga nganong dili man ka mamili nga ikaw man joy mangtas ana kanang pagpangadji sa mga pagkaon. Ning ko oo nahibalo na gyud ko ana nadungog naman gyud ko nya nailado na pud ko nga mangtas gyud ko mo blessing og pagkaon sa nagkalain-lain nga okasyon. Ang problema ra dihang dapita kay dugay man gyud ko mahuman. Kay binagsaon man gyud nako. Kay di man ko ganahan anang mag-blessing ko og food kanang general. Na may general nga kanang grace before meal nga prayer. Dili man ko ganahan ana. Ganahan ko kung mag-blessing ko og food, very specific. First part of the blessing of the food. Imong ingnon dayon nga uyamot maluluyon nga kapalaran sa among panagtigom karong adlaw kauban ang mga kasilinganan, kauban ang mga paryente, mga suod nga higala og dinapit nga bisita. Among pasalamatan ang ilang biyahe nga safety, pagpadulong diri nga lugara. Layo-layo ang among reception karon pero imo silang gigiyahan nga moabot diri nga mga walay kakulian. Pagkahuman magpasalamat ka, magpasalamat kami uyamot maluluyon nga kapalaran sa maanindot kaayo nga panahon nga imong gipatagamtam kanamo karong adlaw niining maong okasyon na nga sa mga nilabay nga mga adlaw medyo nagbagyo-bagyo, naglatay gyud ang tempo og ang panahon nga nagduha-duha manggani ini kung kini nga okasyon madayon pa ba o dili sa imong kaluoy. Ug nagsudong kakanamo imog yung gihawi o gihawa ang tanan nga mga dautan nga mga hangin ug mga dalugdog apil na ang mga dagom-dagom imo kaming gihatagan og kahayag ug maayo nga panahon karong adlaw sa pagselebrar, for example birthday, sa pagselebrar sa adlaw nga natawhan sa among igsuon nga nagsaulog sa ika-50 nga katuigan ni ining kalibutan na. Pagkahuman ana pasalamat na ka moderitsyo na dayon ka didto sa panalangin sa nagsaulog. Karong adlaw uyamot maluluyon nga kapalaran amo og yun ning pangayoon nga adlaw nga among ihalad sa among birthday celebrante nga unta karong adlaw sa iyang pagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan nagmalipayon siya ug nagpasalamat siya sa tanang mga grasya nga iyang nadawat sa mga katuigan nga nilabay sa iyang kinabuhi ug karong mga taknaa nga siya imong gitagaan og piskay nga panglawas ug sa mga katuigan pa nga imong giandam alang kaniya nga magmalipayon siya nga maglakat ining kalibutan na nga puno sa grasya layo sa mga kasakit ug mga pagsulay sa kinabuhi. Ingon ana na day imo pagunang ingnon nga unta di man namo mabasa ang mga pagampo nga anaa sulod sa iyang kasing-kasing unta imong tagaan og katumanan uyamot maluluyon nga kapalaran duyog sa among mga pagampo ngadto kaniya kani nga mga pagampo ilag madunggan dili lang siya kung dili apil ang iya mga banay mga pamilya ug kanang mga tawo nga nagsalig sa mga nga tinugdan sa imong dakong kaayo, kaluoy ug panabang. Magmalipayon siya many happy returns of the day sa iyang pagsaulog o kini nga okasyon nga among gitambungan unta walay kakulian unya smooth
lang ang tanan hangtod mahuman ang among selebrasyon karong gabi una sa iyang kasaulugan, sa iyang adlaw nga natawhan. Human kag panalangin sa birthday, adto na ka sa sudan. Muna ako gumingo ko nga ayaw gyud kog sugua og blessing of the food kay abtan gyud tag siyam-siyam. Ako pag abot na sa mga pagkaon, mag-ihap mandaan ko. Pila man ni kasudan giandam. Unom ka buok Ma'am Eli. Ang usaan nga gitabunan, kuan na siya kanon. Unya dessert na ng uban dayong nayos ka buklitsyon. Lahi gud ko day binagsaon gyud nako na day. Kaning mga kamot nga nag-andam ni ining humba nga atong pagasawan karon. Unta ang mga timpla niya ini muuyon gyud sa mga ingredients nga maugyod ang haom sa pagmugna o paggama ni ining mao nga humba. Tanang mga ingredients binagsaon ako na day. Kinahanglan sa pagtimpla sa humba aron matagamtam ang lami kaayo sa nga tanan nga timplada. Usa ka kabok nga tubig, mga paminta, mga pinakupsan. Ingon aron day binagsaon gyud nako niya before ko nimo publishingon sa food, imo gyud kong tagaan sa ingredients nga imong gigamit, human ang process and procedure, and then oras sa preparation. Kaya di man ko gusto nga lagnaw na kaisa nga tanan pagpangaon sa mga bisita. Dapat medyo gaaso-aso og init pa. Kana binagsaon ko nako na usat mga pinatatasan, mga shrimp, kanang tanang ingredients ana ako gunang panalanginan, kanang lechon. Binagsaon gyud nako na. Unya pag abot na mo general na dayon kag ingon nga unta ang mga tawo nga nasa kusina nga nagpreparar ni ining mga sudana nang hinaw sila sa ilang mga kamot, wala nila saguli og nagalain-lain nga elemento nga makadaot sa among tiyan. Ug kaning mga sudana gipreparar sa maayo nga pamaagi, niagi gud sila standard o gitawag na to quality assurance usa kini mga sudana gisirbe. Wala unta ni mga dautan nga elemento nga makapalain sa among mga balatian. Kung dili, kini mga pagkaon nga naa sa among atubangan, magahatag kinig igo nga kusog. Now, not only physically, spiritually, kung dili, magahatag kinig kusog sa among kalawasan. Aron makapadayon kami sa among matag adlaw nga pagpanikay sikay. Wala pa tanaw human diha mga day. Siyempre napanalanginan nimo ang tanang mga parte sa pagpangadji, sa pagpangandam sa pagkaon. Ari na kadiri sa last part nga maghatag ka og pakonsensya sa mga bisita. Kay di man gyud nato malikayan. Aduna man gyud mga bisita nga eat and run. Kana bang paghuman bagkuha ba? Muuli na dayon onya nanunga-tunga pata sa program, dapat aduna po kay reminder sa ilaha nga dili sila magpatuyang anang ilang mga batasan nga uban pagkahumagkaon mo pauli dayon, ang uban magpaputos pa kay para daw sa ilang nangabilin nga pamilya, ug ang uban mananghid maglabang-labang pirting sa muka. Wala man ay problema ang gitawag na tog Sharon kunita. Basta lang ang program human na. Unya, imo gunang i-remind, that's the last part sa blessing sa pod nga mingong kangauyamot, maluluyon nga kapalaran sa mga bisita nga medyo baga-baga ug mga naw nga ni anhi diri nga adunay dautan nga plano ni ining okasyona, labi ng uban nga magagulpi og kuha sa mga sudan nga minala nga kabaluta sa ilang mga tuyo nga ila kining pamuston isulod sa ilang mga bag nga pirting dakua
unta makonsensya nga dili magbitbit kay tungod ang programa wala pagyod na human og magpadayon pata. Unta makonsensya nga inig humagkaon dili mamauli kay dili man na maoy tuyo sa birthday celebrante sa pag-imbitar sa imuha. Kung dili espesyal ka karong adlaw kay gihatagan kag luna sa 50 nga gabi sa 50 kabuok nga bisita nga espesyal kay sa iyang kinabuhi nga ganahan niyang makita karong gabi una. Ana, yung pagkahuman, ari na po ka sa mga senior citizen, dapat mangguta ng bisita, basta yung nga okasyon, tagaan ko nimo na og pahinungod. Mga reminders po ba? For example, ang atong mga bisita nga mga senior citizens na nga mis kagibawalan na sa doktor nga sa pagkaon sa mga naghuyong-huyong mga mantikaon o kani mga bawal nga pagkaon dili unta sila magpatuyang ilabi na kung wala sila nakadala og losartan unta ilang punggan ang gana sa pagkaon aron sa mga peligro mahalikay sila. Ana, kinahanglang imo gunang i-remind permi part man na siya sa pag-blessing sa food. Unya mingon dayon ka katong adunay mga plastic nga gibit-bit o giandam nga ilang gisuksok sa ilang mga bag nga perting dagkua. Punggi ang inyong kaugalingon kay wa pagyud na human ang programa. Kabalumi, kasabot mi nga inyong mga pamilya inyong gisaaran sa paglungag sa kakaldiro nga kanon nga bugas ganador kay inyong gipasaligan nga makadala mo og sudan gikan sa kumbira nga inyong gitambungan. Apan punggi inyo mga kaugalingon kay dili raman kamo ang bisita nga giimbitar karong gabi una. May panahon sa pagpamutos ug may panahon gyud nga ato sang duyugan ang atong birthday celebrante sa iyang programa aron magmalipayon siya. Humanata diha, ari na po dayon ta sa finale. Mingon dayon ka to make sure that the birthday celebrator will be happy as she celebrate her special day, her 50th birthday today. I would like to request everybody to raise your right hand and repeat after me to make sure that everybody will enjoy, everybody will stay, and will enjoy the food prepared by the family for this sumptuous dinner. Please repeat after me. I, kindly state your names, promise not to leave right after eating. And I will join the birthday celebrator till the program is done. Ana, dili nagtapos ang atong pangadji, mutalay lang padulong ngadto sa lamisa. Enjoy the food. Enjoy our sumptuous dinner. And to our birthday celebrator, have a blast. And see you later as we continue the program. O nya, ganahan pa mong magpapangadji nako. Tarong nga inyong mga desisyon kay na lightan ko ng inyong mga fallopian tube. So,